Nabulabog ang mga residente sa Zone 8 Purok Budia Extension, Barangay Labangal, Gensan, human sila makadungog og sunod-sunod nga buto sa pusil pasado alas 4 Sabado sa hapon. Kilit ang maong dapit og wala pa kaayong mga namuyo sa maong lugar kundi nahitabo ang pagpamusil patay sa biktima. Kuan siya kanang mga bata atong mga hapon ako nangyo nila nga nay tricycle nga nagbuto na plat nya puto. Ni wala mi mga kuan kay platwood nya karon tudtod kay na may mga tao nga nagkuan diri nagasingit nga tabang kay na inipusilan ay nagawas mi amo ra ti amo pagawas na mo diri nga da ka naman tao wala na mi kuan kay una ko napusilan diyan na siya. Matod sa report gikan sa Macar PNP, nailhan ang biktima nga si Suhud Lakim Hussein, 29 anyos nga residente sa Purok Maoswagon, Barangay Labangal, Gensan. Nahibaluan gikan sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga kalit na lamang kuno misulpot ang gunman paglatas sa maong biktima sa lugar. Sigun sa mga residente, wala sila makaila sa biktima o karon pa daw kini makaabot sa ilang lugar human kuno nga gipakyaw matod pa sa usa ka babayi ang iyang gimanehong tricycle. First time pa man to siya nagsulod ng kuno diri kay giyay kuan kuno ang istorya nila gi anang gi pakyaw pakyaw kuno nya mo tong istorya nila diri nga gi pakyaw kuno tong tao babae kuno nagpakyaw. Nakahiagom og duha ka samad pinusilan sa iyang ulo ang biktima nga maoy hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Na recover gikan sa crime scene ang nagkalain-laing parte sa bala sa .45 nga pistola. Onsehan sa illegal nga droga ang ginalantaw karon nga anggulo sa kapulisan human nga masuta nga dunay record ang biktima sa ilahang buhatan nga may kalabutan sa illegal nga droga. At previously itong victim is mayroong case of drugs related. So ngayon ito yung ating tinitingnan na sa background investigation po natin para matingnan natin kung ano yung motive at saka sino yung possible suspect natin. Well, sa tingin po natin ay ito yung mga previous siguro ng mga nakalaban niya o yung mga kasamahan niya at sila na yun ngayon ang nagkakaunsihan. Sa karun, padayon ang ginahimong investigasyon sa kapulisan may kalabutan sa maong panghitabo. Ug samtang kinina ang ikaduha nga insidente sa pagpamusil patay sa dakbayan sa Gensan, sukad bisugod ang bulan sa Hunyo. Joe Bula, be proud of Gensan again. Barug, Gensan!